pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, himaya. hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binhi. Naganti si Rahim nga may mahitabo ni Sandro. Nakalitan si Yusuf kay diha man si Rahim silang bahay. Nangamusta ang manghod sa maguwang. Og nasimang nasab ni Rahim ang gusto mahibawan ni Yusuf. Wa palandungan ni Mari ngayong ikita si Rahim sa dakong mall. Unya kadiyot ra kay sila nagkabaylungay og mga istorya bahin sa nahitabo sa Malaysia. Hangtod nga nahisgutan nila ang kalibutan. Apan sa gihapon, maayo nga mogamit si Rahim og istorya aron masimang ang istorya. Bibiha si Rahim og miduol si Yusuf ni Mere. Og ning tungra bilikay na si Yusuf nga makigkuyog sa madre. Samtang sila si Sandro padayon sa pagpaniid sa palibot. Og si Rahim mihukom nga ang sunod nilang misyon maong usa ka dakong mall sa norte. Igsuon niya ang lahi nga sumpay ni ngatong sugilanon. Si Mary o Yusuf. All right. Abo, Jamud, hain ang plano sa mall. Ibutang ang imong laptop dire, Jamud. Let me see sa sketch plan, Jamud. So, makontak pa nimo ang naghatag ani nga sketch plan? Yes, Rahim. Yes, sir. Yes, sir. Ikaw, Jamud, ikaw, Abo. Kamu nga duwa ang mangita og paagi nga mabutang sa main chamber sa aircon. Kadto inyo nga kontak. Gusto nako magkasulti kami nga duwa. But not this time. Later na. All we have to do right now develop nato ang plano
Also, more support plan sa sunod may tabo aron limpyo ug wa sabod, just like in Malaysia sa World Shopping Center. Nindot kaayo nga mga paagi. Sige, bisitahon ang mao nga mall. Kinahanglan nga ma-familiarize nato ang tanan movement sa mga tao, ilabi na ang nagatrabaho sa mao nga mall. Ug ang labing nga importante, kinahanglan mahibaw kita sa visiting day and time sa mga aircon maintenance technicians. Kinahanglan makarbon copy nato ang ila nga mga uniforms ug mga gamit. Kinahanglan limpyo yun. Mao ka na ang labi importante kay anha nato sa aircon ipaagi ang chemical weapon. Alright? Okay, sir. Mukunta ko sa inyo mga next nato nga meeting. For the meantime, ipasa ako nga laptop ang plano sa mga malls sa Cebu ug sa Dumaguete City. Doon na ba tataw sa Davao, Abo? Rahim. Oh, Good. Iapil sa ko laptop kay ako istudyuhan. Din gikan Flas. Ang tail end adtora sa ilang bahay, Flas. Pero samtang dili pa siya mo pauli sila, ayaw ninyo hunungin sa pagsunod. Out. Gikan si Rahim sa kakundo. Bisig kayo tawa na. Oh, nahumalagid ay ang kapilya. May samot ang iyang kaanindot kay may mga kortina na. Sister Mary! Nagpansang? Nahumalagid ay ang kapilya na? Oh, sister. Musod ko ha. Tanaw na ko ang sod. Kaayo ang sod. Ug ang krusipiho nga salintawon sa bomba. Husto gid kaayo gihapon na iyang pagkaputang. Bisan na putol ang ubos nga bahin. Inyo gihapon giputang sa ibabaw sa altar. Aron matag sudong nato niya, may hinumduman dayon nato ang nahitabo sa komunidad. Mauni kortina nga gidani Yusuf? Oh, sister! Oh, sister. Kanino sa drawing? Hi, Mas Yusuf. Human og panaod sa kurtina, sister, milakaw man dayon. Bantog ra. Wa ang sakyanan. Kadiyot. Mga bagong silingan? Oh, sister. Dali, atong ila-ilahon. Kumusta? Sister Moon? May sabot kanindot ang kapilya. Nakakita ka? Hay man ka karon. Nakades komunidad? Di ako sa komunidad. Nindot kaayo ang kolor sa kapilya. O... Kamauday ka mo drawing? Gidrawingan nimo og mga clouds nga may hagdanan padung sa ibabaw. Unya, shade sa light sa kinaibabuan. Angayan og nindot kaayo ang kolor. Basta, nindot yun kaayo
kaayo. Imong imagination? Yes, ako imagination. Akong gi-imagine nga kung mamatay na ko, kunya malangit ko, ingon niya na akong subayon pa doon sa paradise ni Allah. Mausa bang akong imagination kung ang usa ka kalag na mapauli na sa iyong magbubuhat. Hain ka man karon. Di ako sa ospital. Oh, sige. Amping diha, Yusuf. Ikaw sa amping. Bye. Bye. Tuwag yun sa komunidad. Kalit mo lang naglain akong dughan. Ano ka ni? Muadto na ako sa nursing quarter. Usa man eh. Kalit man ang iabot sa kong nauna. Ganun. Sister Mon, pahawa sa kong nauna. Nausa man ang utok. Kalit man lang eh. Dili ni Husto. Dili ni Mao. Mahal ga ala. Ato na ka, sister. Oh, amping yun ninyo ang kapilya, ha? Kinahanglan nga, mamintinar ang iyang kalimpyo. Aron dili dayon mauphag ang iyang pintal. Angay kitang magpasalamat permi ni Yusuf. Huna-huna alag ninyo. Usa siya ka Muslim pero mitabang siya nato. Sayod ko nga sopa kini sa ilang relihiyon. Pero naninguha si Yusuf nga makatabang nato sa bisan unsang paagi. Bitaw no, sister. O sige, ato na ko. Duty di ay siya sa ospital karong orasa. Kalit lang kong gikulbaan. Tinuod ka ang giingon. Basta kulbaan ang tao, may naghiskot niya o may naglagot niya. Mao ni ang sketch plan sa Davao International Airport. Bisitahan ako kini nga airport. Yes. Ako kini bisitahan. May tao. I-off na ko laptop. Oh. Yusuf? Yeah. Ganihara ka na abot? Karoon lang, kuya. Mura kang nagluya, Yusuf. Magda ko sa kong kwarto, kuya. Lain akong lawas. Nars ka. Kahibaw ka unsa itambal sa imulawas. Oh. Tiwaso na ko pagtanaw ang sketch plan sa Davao Airport. Lain na niya. No. Dili ko mo. Dili mo gusto. Kalakot.
Kuya Rahim. Oh. Ngano? Unsa ba imong gatuyo, Yusuf? Yusuf? Pwede makasuod, kuya? What diha? Ako mo gawas diha. Busy kayo ko, Yusuf. Unsa man imo tuyo sa kuha? Yusuf! Nako'y tuyo ni mo, kuya. All right. Unsa na lagi imo tuyo sa kuha lagi? Malipayon ka. Unsay nakalipay nimo, sister? Sayag man kayo ang dagway sa akong anak. Diin ka panggikan, ha? Ma, kung magkakita ka sa bagong kapilya sa komunidad, makadaig ka gyud sa kaanindot. Wa ko magtuo nga makamaog gyud si Yusuf. Ngano man di ay, giun sa man pagpatahom ni Yusuf. Gitawagan ako siya, gipasalamatan sab sa iyang pagtabang. Nahumanag yun ay ang kapilya. Humanag yun. Ingon ani ay gibuhat sa kapilya, Ma Lourdes. Well, okay. Kung mao ang imo desisyon, wa ako pagsupak, Yusuf. Sige, ikaw ang mahibaw. Kung mao imo gusto, all right, go ahead. Salamat, Kuya Rahim. Mananghidon ako. Okay. Dili maayong magpadayon eh. Putlo na ako ni. Maayo kay sayo pa. Baka uuhaw kayo og dili ang ayan. Makiksultiyon ako sa direktor sa ospital. Musugot tingali siya kay nakumpleto naman ako ang tanang mga requirements. Good morning. Maayong buntag sa tanan. May ani si Yusuf? Wah, yun, sister. Wa di ay. Ay, basi karong taon-taon, sister. Bitaw. Basi karong taon-taon. So, misugot sila sa imo pananghit? Misugot, kuya. Kwarta, naa ka? Ay ka bala ka. Nako'y dagang kwarta. Nga, kuya. Okay. Amping. Ikaw sab. Amping sab, Kuya Rahim. Assalamualaikum warahmatullah. Sige, hapon naman. Adto na ko ninyo. Nang pansang, ipalihog unya ko sa mga kanal nang. Ina sila si Manong Siyoy nga limpyuhan ugma ang kanal kay uwan-uwan ra ba. Basin muawas unya palihog ang tubig. Oo, kami na baon ni anak, sister. Oo, sige, adto na ko. Sige, sister. Wa mo ani. Wa magpakita din sa komunidad. Basin busy lang. Di lang sab nako sa mukon. Basin daghan ang gibuhat sa ospital. Doon nagkadlang kawanay di gandagan ng skinan ni Yusuf. Nagparking na og duha kadlaw ang iyang skinan.
Imposible nga madahot. Bagong model ang iyang sikinan. Tuha na sa kadlaw kapin nga way gawas-gawas si Rahim. Naara sa sulod silang ipuyan. Wa na sab na ko makita si Yusuf. Wala mo makita eh? Sa may aging mga adlaw, nagkakita mi. Nagkaabot mi sa mall o sa komunidad. Pero karon, wala ko makakita niya. Wala sab siya magpakita sa komunidad matod pa sa mga tao dito. Ikatulo na karon ka adlaw nga matag-agi na ko sila ha. Nagparking gahapon ang iyang skinan. Wa ka hamlarga. Tingali kuya. Oh, ma. Ato na ko. Nana, sige, Sandro. Amping, ha? Unsa kay na itabo? May nasukan ka siya. Kisa may iya nasukan. Ako? Huwag ko kamatmon nga. May gibuhat ko karong bago nga masuko siya na ako. Maayo man ganing amo pa nagbuwag dito sa komunidad. Tagon ko ka. Basin busy lang yun. Pero, nga naman kung tawagon ako siya. Hello? Yusuf, hain man ka. Nagmunghe na ka? Wala naman ko kabalita ni mo. Tulo na kaadlaw karon. Kinsa may imong nasukan? Yusuf? Wa man ko nasukan. May pauli ko diri sa Davao. Davao? Kanos alang? Atong miagi pag yung adlaw. Wa ka man lang magpahibaw kung asa ka? Sorry. Sorry.